and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Amaya, mahimo pag-imo kong sabton, ana. Nakuwagit ko'y laing gilantaw para ni kuya ninyo, kundi ang inyong kalipay, ang inyong kaayuhan. Sobra ra ba day ko kahigpit, nak? Mura kog imong gituok. May pang-uban diha kay pasagdan silang mga magpapamakasuroi sa ilang mga amiga. Pero ako imo kundidan. Mo di ko malingaw. Okay. Ingon ini. Kung akong ihatag ni mong kagawasan nga imong gikinahanglan, aron ka malipay. Ikapasalig ba ni mo nako nga magtarong ka sa imong pagkatao? Labanan ba nimo ang akong kahago aron mapahimutang mong eskwelahan para ugma damlag inyong maangkon ang kalampusan? Di ka ba magpabadlong? Ihatag ba nimo ang tinuod nga respeto? Parihas sa kung paghatag og respeto sa imong gusto? Oo lagi. Siguro ang nga dili gyud ko maproblema, ha? Pinuunsang taon, ikaw ang musurrender sa imong anak. Ikaw ang miluhod aron siya magpatuyang. Dili gyapon ko magpabaya, Jem. Ako na siyang monitoron. Kinahanglan yun. Kay babae na si Amaya. Di ko mo kumpiyansa, uy. Daog di ay di mo ang imong mama. Ayo. Limaw ko oy. Hadlok siya mawa ko. Maong mihura lagi. Pero dili gihapon ka free kay naa kay eyes and ears dinhi. Ha? Wa di ka kakitaan ang nagsikitan aw dinhi. Kisa man. Ay, ang imong kuya nga girl lalo. Dili uta na siya magbinayot uy. Kay gwapo ba yun na siya? Wa man gud siya magbinayot good. Tan-awa lang nang ihang sininaan o. Wa man good pero sagdila na siya uy. Wa bitan na manghilabot nimo. Ako gani bisag usahay maglagot ko na niya pero mura naman og akong mama gud mga saba basta masayop ko. Pero mulaban gyapon niya kay kuya man ako siya. Lapan mo lang karon di ay. Kay wa agin siya manghilabot, maong pasakti lang ko na siya good. May pagmanggawas ta na para mamalit ta og popcorn kay gusto ko mukaon. Dali na, tana Aisa. Amaya, kadiyot lang. Nga naman kuya. Asa mo? Dili naman Miss Pilipinas. Ngano di ay? Mareklamo na sad ka? Oh, Ana ras gawas Amaya oy kay nangita siyang popcorn. ako na lang mo palit, Amaya. Ayaw na mo panggawas, kay tingalig. Na, tingali niya og kanang malit mo sa inyong klase. Alayay! Wala klase Amaya. Mag-meeting ang tanang mga teachers. Yay! Free to laag na! Manuroy na tana! Dali! Unya na lang, Aisa, kay nakasiguro baya ko nga may assignment mo. Mamaulit na lang una mi si Amaya. Ug ugma na lang mo panuroy. Haba, Amaya? Unahalagi mo ang imong assignment, day. Killjoy kay kabayot. Buhi ilang gunas Amaya. Misugot na baya imo mama nga musuroy siya. Kung gustos Amaya ha. Ugma na lang lagi. Kay importante nga matrabaho una ninyo ang iyang assignment ba matrabaho niya kay daw baya kayo katug si Amaya. Kung dili niya buhaton ron, ini kagabi maabta na sad na sa iyang duka hangtod nga malimta na sad. Og way masubmit inig ugma. Uli lang sa ron Amaya. Pwede rag sa kuan kini sa Sabado or Domingo magpatuyang kag laag kung gusto ka. Ayaw lang gyud sa weekdays.
imong pagtuon ang atubanga kasabot ka? O, nagpapaoy. Kulagot piya ni mo, Kibuhi na sa Amaya sa iyang mama. Unya, ikaw sa diya, may puli ka istrikto. Lahi ra. Tara, Amaya. Kuha ang imong mga butang ug mamauli na ta. Sa Sabado ug Domingo, ayaw kong hilapti ha. Mag-away kita. Hala, kapila lang magbalik-balik og contact ni Sir Boy. Pero kanat be rich man dayo, Usab na ako, usab man ako pagtuman sa imong gisugo ni Ruel. Unsa ka kun, imo na lang atuon sa ilang bahay, Jem. Importante manggod kaayo nga pangayoon natong iyang desisyon para ining usa ka butang nga gustong buhaton. Ano di ay, og ikaw na mohukom, imisalig na ba si Sir nimo? Para niya, kung siya ang mga moves nga imong himuon, wag siya problema. Kay misalig kay siya sa imong mga desisyon nga para gyud sa kaayuhan ning tindahan. Pero, Jem, gikulbaan man ko Mao bang, pwede ba atuon lang nimo siya sa ila? Kay katabang may motubagkod kung mutawag ko sa landline. Sige na, please. Hala, Ikaw ba, naragid ang lanayan si mo tubangan ay. Ano di ba, ikaw ba nawag ni Sir? Aron, maigpot na yun to, hindi ka sa imong tingwag. Ginaway? Sige. Hello? Good afternoon. Is Mr. Vismonte around? Oh, pero sorry, hindi pa huway. Nato, kinasakit. Oh. Kauling balik ha. Bye. Jem, Doon sa ka? Ha? Sa man ang tsura ni mo? Yung anak mo na imong naong, mara ka ba ginatuugan sa langit o yuta? Sa'y problema. daan pag yun kung may rason yun nga gibati na kong kakulba ron. Nasakit gud lagi si Sir Boy, Jem. Ha? Lakaw na pi. Ato siya sa ila. Aron makaingon sa siya ba nga nagpakabana sa taniya. So siya kung unsay problema siyang panglawas. Kay kung doon natin ikatabang, ato na buhaton. Kadiot, ha? Kuan ba? Kung ako ang adto, magdi maayo. Marag mas nindot kung ikay maadto. Mas ikalipay ni Sir. Siguro dyan kuan na. Kung sa pagbukas sa iyang mga mata, ikaw ang una niya makita, malipay siya. Mong ikaw may adto dito sa ila, o ako nilay motiwas og standby din sa tindahan. Kaya karong taon-taon, maubot naman sila si Jared o si Amaya. Magbatabang lang una ko sa imong mga anak, o ikaw, mo ipakita dito ni Sir. Okay? Atong inon si mama nga mo palita og sakyanan, uy. Bisag ka na lang kung gamay. Parehas ba sa kagamay sa auto ni Mr. Bean? Ngano? Paus may mong pagtuo, ingon anak ng kasayo nag imong giingon. Nagtuo kang tag 10 pesos ra ang sakyanan, kanang sakyanan gagmay. Nga imong makita nga magdagan sa dan. Uy, nagdamgo kang nagmataday. Ay, basta. Basta ako ina si mama. Aron nga, makugang sad unya ang ako mga classmate. Nga makita ko nilang manaog sa eskwelahan, gikang nagsakay sa auto, kay gihatod ko. Nya, ikaw niya ang mo drive ko ya ha. Maong karon pa lang daan, ako inon si mama nga mo eskwela na ka og driving. Ha? Uy, Amaya! Ihunong nimo ng imong story. Nalimbaw kita kong balhibo. Ngano? Horror ba ang akong gisulti? Auto, kuya. Auto. Gusto ko nga parehas nila ni Ay Sabado na auto. Maong ako inon si mama nga magpapalit siya ni Sir Boy. Aron, dili na unya ta maglakaw kung mapaingon na ta sa eskwelahan. O naman sa pagpauli nato. Di ba? Okay? Gusto na lagi. Ambisyosam kay ka, oy! Nausab ang akong hunahuna, Jem. Singan? Uy, maragti man yun ako kayang maato sa ilang Sir Boy. Uy, tingali ka. Bahala na lang lagi. Di lang lagi ko. Maglikay lang ko, Jem, ha? Kay di na ko gusto og dugang labad sa o. Ako na lang paabuton kung kanos siya mo kontak na to. Ang ako ba, nga makaingon sa si Sir nga,
makamao sa detang pakitag concern kung siya na iba problema. Ay, di lang git ko. Bahala na. Ay, kikit sa pa na. Tubag ka dayon, tubag ka. Good afternoon, sir. Sorry nga wa ako makatubag sa iyong pagtawag kang ganina. Gihilantan ko, Dalia. Oo niya. Kumusta naman ka, sir? Get well soon, please. Kay di gyud may malipay nga masakit ka, sir. Pagpakaayog dali, ha? Tabangi gyud ang imong kaugalingon para maayo ka dayon. Maayo ka ba kay nagkunaw na pagka sa kong kaayuhan? Ha? Salamat sa imong pagtawag. Murag na kuha-kuhaan na ang kabugat sa lawas nga ako ang gibati. Nabala ka sad kay min si Gemma, sir. Uy, di aron sa akong tupad, sir. Ikaw diha, ayaw kang pabaya. Naapa ang imong mga anak na nagsalig ni mo, Dalia. Pag kutob sa mahimo, panaliplig yun ang imong kakalingon. Ayaw pagpapasar sa kaon. Ha? Inom og vitamins. Unahag yun og atiman ang imong lawas. Kay usa ko sa malipay nga magtanaw nimo nga piskay ka. Kami sad si Gemma, sir. Nag-ampo sa dali nimong kaayuhan. Maayo ra ko. Kay naa mo nga nagmahal nako. Kami lang? Ang imo dayng wife, sir. Let her go to hell. Oh. Kung doon naman ko'y gibasulan sa tibuok na akong kinabuhi karon, kana mao ang pagpunit sa usa ka babaeng daghan ug naong. Sir, Tabla na ta, Dalia. Kung ikaw misalig sa usa ka tawo nga way baruganan, ako karon biktima sa usa ka babaeng numero 1 kalimbungan. sir. Inikaayon ako. Ako siyang sundan dito sa lugar nga iyang nahimutangan aron paninglan sa iyang kadautan. Huwag makahimo sa iyang pagkatraidor. Maug angay lang ako siyang pabayron sa iyang paghimo na kong buang. May lalagani, kay wag gimi anak, nga mauni matulisok na ako sa higayon, nga ako na unya siya nga mautang sa hari. Ayaw. Ayaw, anak, sir. Ayag ko ang imong kinabuhi. Naapa man mi nga nagmahal nimo. Pagpakaayo para namo, kay dili ka gyud namo pasagdan. Nahibaw ko nga dili sayon atubangon ng imong nasugatan nga pagsuhay karon. Pero amo kang tabangan nga makalabang ni anak, sir. Ayaw lang gyud pagbuhat og dautan. Dili mi gusto nga mahugawan ng imong pangaan, sir. Kalma lang. Ato nang iampo sa Ginoo nga imo nang makalimtan. Mahal ka namo, sir. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!